kabalo mag-control sa imong kaugalingon nang maumaon imong kwarta mapalit dinaan mo bagay daghang kay kag makita diri. Ora man ni tuyo na ko diri dili ko magpalit-palit atong unsay mga naa didto bahala to sila didto napita. Ata karon diri sa Don Quixote no. Ngita tag bulad nga lawlaw diri. Tara, sulod ta tanaw na to kung say sulod naa diri. Mao sad ni isa sa mga ginanghian sa mga Pinoy diri yung palit og Pinoy nga pagkaon no. Ngita tag bulad lawlaw diri kung naa ba. So tanaw na to unsay sulod aning donkey. May makita na to dire. Operator ang brief guys oh. Wala na ko'y brief ba nahurot nagka lawlaw di bulad nga lawlaw akong pangita dire pero murag makapalit kog brief karon ba. Di lang sa antuson lang sana ko tong brief na bahalag lawlaw na. Operator oh. Daghan mga barato di daghan mga anhin diri samot mga Pinoy. Kay barato ra pud mga palitunon diri ba. Suri-suroy lang uta diri. Taw dato tatong naibulad nga lawlaw mga t-shirt oh. Mura lang 1,999. Kasama yung tax niya 1,199. Uy diri day kung palit og jogging pants kay kung jogging pants dito wala na nga loose naman to. Tagpila siya. 2,500. Di ko hilig og palit og mga sinina diri mga daghan nga butang. Kay nigpauli nimo pohon daghan kay kag bitbiton may nigpauli nimo na bagra imong bitbiton ba. Tabunan gamay atong upaw ba. Green 32. Para gyapon siya price sa mall di ay. So man makita nato diri sulod sa Don Quixote no. Gamay ra ni siya ang uban donkey diri dagko mga sapatos. Uy, 1,000 lang to. 49% off. Mga mura pala dito. 6,000 lang bago. Pag bumili ka dun sa second-hand, halos kaparehas lang ng price. Dito, mga bago pa. Kaya marami din na bili dito talaga. Kaya ayaw ko bumili ng mga gamit na marami. Kasi pag naipon yan, tatambak mo sa maleta mo. Problema yan pagdala pa uwi. Uy, babango. Marami din. Kung ginanhi diri, bulad nga lawlaw ra gyud ang pangita. Balag lawlaw na tong brief nako kay tinuod pa kay istorya akong brief gikan pa tong Pilipinas bawa pa ko kapalit diri. Magtulo na lang ako katuig diri sa Japan. Ako ang brief po panako na ilisan do. Tuwa na lang sa kalaay pod ba. Suloy lang nani. Siya maglagag ingon ani, di ka magkabalo mag-control sa imong kaugalingon. Nang maumaon imong kwarta mapalit dinaan mo bagay daghang kay kag makita diri klase tanan halos kinahanglanon nimo og sa balay naa diri tanan makita nimo pag makanhi ka diri makalaag ka mapugos yung kagpalit ba pero ako wala dili mo talab na sa kuha unsay tuyo na ko mao gyud to. Anong tuyo diri karon bulad nga lawlaw ra man. Itong mga naalang-alang pa tong New Year, o daghan pa kayo sobra, o. Itong mga naalang-alang atong New Year, basi ganahan pa mo, ani. Naman tong Philippine food, diri. Naman to, diri, diri, mana ni. Oram ni tuyo na ko, diri, dili ko magpalit-palit atong unsay mga naa dito, bahala to sila dito napita. Munggos, so, ayun yung daghan na, bahala, nagrayumahon, tag kinaon na ni. Tapos uyap. Sa maning uyap ni. Ginisang bagoong. Hindot tong sa moms nga ginisa akong napalit. Kani unsa man ni? Wala may kuan ni kini. Ay ginamos diri tong nang tanag na ginamos diha. Dola ginamos diri oh. Oh. Bagoong balayan. Bagoong balayan. Lain man ang kuan kaning ginisang nga uyap marang lugmok naman kay ni. Nindot tong sa moms akong napalit. Mao ra gyud ang gianhi wa pag buwad oy. Ay ita ta buwad re diha sa ta. Buwad nga lawlaw. Na sama na eh. Wa gyud buwad.
Nangka ano no, saon na ko na nangka oy. Toscana o pag ito naruto na akong Toscana dito nga kuan. Ay, paingon yun tas tinapa nin ta kalakiha yun. Tinapa ta. Parehas ani karon walay buwad. Diri ta tugpas tinapa ni. O duha ka green, duha ka tagpilam ni siya. 158, 171 kauban ng tax. Kung sa atuan ni piso 40. Mga 80 hon pud siya ang isa. Sus Ginoo kung tinapaha ka. May tinapa na naway munggos. Wala gi buwad guys, agi tay mahimo. Pero di gyapon kung pulit atong brief gyapon bahalag lawlaw atong brief nako. Charon, sagol na to munggos ba? Mahala pa day, 400 man. Tinapa. Anong uyap lagi yung tagong gipangita? Sabo na uyap pa rin. Shrimp paste. Gugmok naman kayo. Gigaling naman siguro ng uyapan na. Ano yung tao? Anong color itom naman siya? Mahala ra ba? 100 kayo. Ano choice ta kay kapoy nagadto sa uban. Kao na to uyap, tinapa, munggos, chicharon. Okay, buwad na sa laag din dapita. Kaya tayong sinigang, nangay sinigang karon kay tugnaw. Pansit Canton nga halang 100 naman. Duha po dani. Kahit sana sila. Katilaw na po tagpagkaon sa Pinoy. Wala na akong gano'n diri guys. Imo, tay mabuhat, way buwad. Pinamos. Okay na ning uyap kay sagol naman ko nako pag nagkuhan ko. Manang magulay ko og kining pakbit ba, ginasagulan ako uyap. Ning bagoong alamang ba. Kuwatag isa ka hotdog. Don Quixote, walay bulad nga lawlaw ang Don Quixote. Sane, may buwad, may pangita na ko diri binagnaa. Ilang nakamtay tinapa, natay uyap, natay munggos. Na. Lagpalag na ni guys sa kabuan. Tapos muagi ta dito sa isa ka kuan, sa isa ka groceryhan karon kay palitag gulay dito og kining mga ginagmayng karne ba. Para wa nay gaw sanay kay kapoy kay gawas karon ting tugnaw. So mo ni diri sa pagkaunan, may makita ni mo diri sa pagkaunan. Arigato. Arigato gozaimasu. Arigatanks. Daw basig naa adri dapit ang bulad na sa laag ba. Wa gid bay. Mga frozen, mga ice cream naman ni naa adri. Noodles, no? Gasakit ng kilid na ko kinaog noodles dire. Ika nang tapuan ko glutog sundaan, mag-noodles raman ko. Ay, comment niyo ba sa mga kapalit og buwad? Na ay buwad dire, murag di man ni maong buwara ni. Saan ni bulan ni? Matay ng tagwa mo kasabot ani kung saan ang bulara ni. Good. Wagi buwad guys. Comment ninyo ba kung asa mo kabalog na ay bulad rin dapita. Kinani siya. Ay, wagi buwad nga lawlaw. Para maparisan ang tatawa kong brief nga lawlaw dito. Pila naman lang kabulan sa daguan tos, hindi na akong palit og brief. Bahalag mga hubo na sila. Bahalag mahubo to sila. 3 ka bulan naman lang, kapalit na kong bago. Nang kay ko itong mga brief diha ba nga, akong brand yun sa una kay Gransler. Gransler nga brand. Parang na ilan ako na brand sa brief. Siyempre, kay pangmasa naman itong kaya. Di man ta dato. Tapos,
Pakuan-kuan na yun. Tawag na. Paubos-ubos din ng short ining makasuot na itong Grand Slayer nga brief sa una. Butas tao eh. Pagwas-gawas din ang garter nga bagko kay naong ba. Ay, Diyos ko Lord. Bayad na ta. Amang pila ni napita. Adre. Mamalingki kay kadre. Imuha ng balot, ikaw din mag-cashier dire. So may tuplok ko na to ni, wanta kasabutan eh. Hay na. Ano to? Do you have? Yun. Do you have? Mahika, wala. Hindi tayo. Cash. Bayaran natin. Yan, paslak na to, Dre. Sukli. Resibo. Karon kita ga-cashier dito, kita pa yung magbalot ani. Okay, tay munggos. Tay tinapa, pat kabuok. Tinapa, tay uyap. Pansit kanton. Hotdog. Sinigang. Charon. Oh. Tang basket. Okay, uli na ta. Wa jud ko kapalit buwad ulaw-ulaw diri na pita. Oh, nani ra mamalingki diri no. Ora to. Bye-bye. Uy, wala na. Tuna na pud akong bike ko. Tumba na pud akong bike ko.